Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 28, giuluhan og ang mensahe alang sa mga bata. Ang atong teksto makita sa Efeso 6:1 and 2. Kamong mga anak, kinahanglan managsugot kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo. Kay buhat kini nga matarong. Tumahod kamo sa inyong amahan ug inhan. Kini mao ang naunang sugo nga adunay saad. Ang mga anak gipahimangnuan sa apostol sa pagtuman sa ilang mga ginikanan diha sa Ginoo nga matinabangon ug pagkamasinugtanon. Kadtong matuod nga nahigugma sa Dios, dili maning kamot alang sa ilang kaugalingong paagi ug sa ingon magadalaw kaalaot sa ilang kaugalingon ug alang sa uban. Sila maningkamot sa pagrepresentar ni Kristo sa kinaiya. Daon sa kabililhon huna-hunaon nga ang mga batanon nanimbasog pagbatok sa sala nga mga nagatuo ug nagahulat ug nagabantay sa pagpadayag ni Kristo nga nagatugyan sa kagamhanan sa ginikanan ug nahigugma ni Ginoong Hesus. Maoy may apil sa mga nahigugma sa iyang pagpadayag ug maoy magatagbo kaniya sa kalinaw. Kini sila maoy mubarog nga walay mansa o kunot atubang sa trono sa Dios ug magapahimulos sa iyang pagkamaayo hangtod sa walay katapusan. Ilang gitukod ang matahom nga mga kinaiya ug ilang gibantayan ang ilang sinultian. Sila wala na makak. Ilang gibantayan ang ilang mga binuhatan aron nga dili nila mabuhat ang bisan unsang daotang butang ug sila gikoronahan sa walay katapusang kinabuhi. Mao'y pribilehiyo sa mga ginikanan sa pagdala sa ilang mga anak uban nila ngadto sa mga ganghaan sa syudad sa Dios ug mag-ingon, ako naningkamot pag-ayo sa pagtudlo sa akong mga anak, sa paghigugma sa Dios, sa paghimo sa iyang kabubuton ug sa paghimaya kaniya. Ang maong mga ganghaan mag-aabli ug ang mga ginikanan ug mga anak magasulod. Ang matag pamilya nga nangita sa ganghaan sa syudad sa Dios mao kadto ang mga matinumanon nga mga magbubuhat sa ilang yutan-ong mga puloy-anan. Nagatuman sa ilang mga responsibilidad nga gisangon kanila ni Kristo. Didto si Kristo ang langitnong magtutudlo, magagiya sa iyang mga tawo ngadto sa kahoy sa kinabuhi. Ang siya magapasabot kanila sa mga kamatuoran nga sa dinhi nining kalibutan wala nila masabtan. Nianang umalabot nga kinabuhi ang iyang mga tawo makaangkon sa mataas nga edukasyon sa iyang kahingpitan. Kadtong magasulod sa syudad sa Dios, magadawat sa korona nga bulawan nga igapatong sa ilang mga ulo. Kanaunya mao'y pinakamalipayong talan-awon nga sa diin wala ni bisan kinsa nga mga has nga pakyason kini. Atong igabutang ang atong mga korona sa tiilan ni Hesus ug sa makadaghan ato siyang hatagan sa himayo ug pagdayeg sa iyang balaang ngalan. Ang mga manulunda magahiusa sa pag-awit sa mga kadaugan, pagkablit sa ilang bulawang mga alpa ug ilang punon ang tanang langit sa kadagaya nga musika ug mga awit ngadto sa kordero. Ang walay katapusang kinabuhi sa syudad sa Dios mao'y ganti sa pagkamatinumanon sa kinabuhi sa puloyan. Kapaglaom, si Apostol Pablo nagapanghimangno sa mga kabataan sa pagtuman sa ilang mga ginikanan diha sa Ginoo sa pagkamatinabangon ug pagkamasinugtanon. Sila nga nahigugma og matinud-anon sa Dios dili magadala og kalautan sa ilang kaugalingon ug sa uban. Usa ka pribilehiyo sa mga ginikanan ang pagdala sa ilang mga anak ngadto sa Dios aron nga sila mapurma sa matahom nga kinaaya nga maoy magatabang kanila sa pagbuhat sa mga butang nga makapahimaya sa Dios. Maoy tumong sa mga ginikanan sa pagdala sa ilang mga anak sa pagkamatinumanon sa Dios ug unya sa ulahing mga panahon magapuyo uban kaniya sa iyang syudad nga giandam sa tanan. Magampo kita. Dios ug may gugmao namo nga man sa langit, nagaampo kami sa among mga kabataan
Ngunta sa among pagmatuto kanila makakaplag silang matahom nga kinaiya nga imong gikahimutan. Tabangi ang mga ginikanan Ginoo sa pagtudlo sa ilang mga anak nga unta mahimo silang ehemplo kanila sa lahing mga panahon. Madala nila ang ilang mga kabataan ngadto sa imong balaang syudad nga giandam sa mga nagatuo kanimo. Sa ngalan ni Hesus. Amen.